Ay mga bay, maayong hapon. O maayong hapon na dere. Alauna mus kanus tanaw na ko ha. Alas 2. Uy, sinday kabkab nagsugod na. Pag-abot pa lang namo gikan nagbiyahe. Nya na pud mi sa camping. Camping place. Maayong hapon sa inyo mga bay, maayong gabi sa Pilipinas. Og maayong buntag sa Amerika. Maayong buntag din ha taligsik. Master Undo, hi Master Undo, salamat sa pag-drop sa imo akong link diha sa imong wall. Salamat kayo Master Undo ha. Og itor ta mo. Tanaw na to ning nag-ulan diri karon. Nag-ulan diri sa camping place. Nag-ulan mga bay. Nag-ulan diri. Nag-ulan. Mao ni among mga bagahe. Og tanaw na to ni. Tanaw na to ni nabay tubig. Wala pa mao ng kuryente. Wala pa. Og mao ni siya. Og unay maog ta manaog. Manaog ta mga bay. Manaog. Layo man ni. Layo. Yeah. Init tag tubig para sa kape. Sa kape. Og uy, honsko. Hi. Tamong neighbor. Og ulan diri karon, ulan. Oh? Ulan. Basa. Basa diri. Ya. Basa. So mauro to. Kahimtang sa mag-camping. Mauro to mga bay. Kuning iyon akong ang kulis cab. Refrigerator. Kapit niyo palit o gatas laydil. Ang gatas kung halimtan. Stilan, tigulang na. Oh. Gatas para kape. Tulog ka buok. Oh. English sandwich.
Dinis France og bacon para sa dapli ning rima nga supot sa rima tang diha diyan man to supot sa rima butang diha og ablita sa among gidala ikan sa among gipuy-an di pagay isa ka pan og dugang kitchen og kang Brian nga kani para sima Kim's peanuts ang iyang dipo sa Kim's peanut ni anay iyang mga dipo sa peanuts dili lang peanuts mga chicharon dipo sa kandong di pa sa ni murag palayaw na tinidoro mo kini sa pailain ni ay seeds para sa yang oatmeal buuntag makaon na siya oatmeal asa ba tong oatmeal na mo dire hayang oatmeal nawala na ni siya adira di ay gamay yung nabilin ala wala yung oatmeal patay ka Brian ka ito ang nabilin ranas ay tinfoil para og magpising balon kung magbalon man di pa another day ko gusto ginoo pizzeria pizzaron silupin para sa balon-balon kung wala nga kamot mga bay naghawid sa cellphone mao na ang usara nag tikaw pay ice cream ice cream mo diha og ni ay sabi ni mel bula ready to cook sabaw para sabaw so naangay ni karon pinag-ulan angay na karon kung yung galagi ka balay atong melbula mag-init ka ani daan mag-init ka ani unya pagka bukal ani himo kag sabaw no pagka bukal ani ninia ini ilunod ning melbula di sabaw na sus ang akong sinsya mo sa akong kamera portika egg
Dala po ng egg. Itlog. Itlog mo diha, bay. Oh, dala po kog manok. Pitso. Ya, tigil may pulika. Pulika. Maingon nga ning dinis o pulika kana siya mga frozen foods mga ready to eat. Oh, ost. Ost na sa dinis sa English cheese. So na mo'y words nga nahibalan. Dinis word sa English cheese, sa dinis ost. I don't know unsa na ka sakto ba ng pagka-pronounce, lisod man ng pronunciation sa dinis. Uy, dala po ko ka ng cabbage para sa sopi. Uy, gutom na ko kaon. Oh, dala ko isagol ice ni siya karon. Uy, wa pa man na melt. Super cold and good. Ug niya pud para timo-timo. Unsa pa man eh? Huy. Ya para sa oatmeal. Sagol ni siya. Oh. Kaon kag oatmeal mabuntag. Ay mong sagulan na ni. Swiska Odenstein. Wow. Swiska. Way liso ni siya. Way liso. Sa pa man eh. Uy, obol. Ay, mga bay mo ni dinis nga bread. Lami ni siya obol ang ngalan. Roll ball. Kini nga brand akong ganahan. Kini nga kidaghan o whole grain. Kerni ba? Kerni pa po dance. Whole grain. Oh, dugay kagutomon. Kay tibuok. Ang gulon kuan. So mao na siya pagkaon dire. Pay usa. Uy, dapay usa. Agork sa dinis. Sa English cucumber. Okay, daghan. Uy, di pa yung chicharon. Chicharon para sa beer. Beer. Di ay beer. Ul. Sa dinis ul. Sa. Maura ni tanan. Ni diri sa gawas sa tent. Uy, gutom na. Bye-bye mga bay. Bye-bye mga bay ha. Bye-bye mga bay. Subscribe mo sa akong film ha. Subscribe. Like, subscribe. Og ring the notification bell. Bye-bye. See you.